2-1. Remix. Dito ka na sa Remix Avenue. Oh, shout out sa mga viewers. 2-1 score. Pabor sa asa pabor dong. Asa dos. Ito pabor sa kadulawan. Kadulawan versus Bayong niya. Siapa nga na to? Katong kapuha? Nelson deh. Nelson. Patayin sa wo. Patay. Kwarta na. Hari na. Alina. Kwarta na. Bulas Bayong. Sagang sa Bayong. Patay na. Side pa. Tataboy. Bayong. Nelson. Bayong. Jawo. Bayong pa rin. Lani. Patay na si Lani. Alina, bata. Nasugal ba? Nasugal ni Kwan. Good. Hari na. Out ball. Out ball. Out. Bayong. Konti na may kukas ba? Randy pa rin. Out. Good. Babaw sa. Dog tres. Tres. Out bola. Score. Pilay score. Dapat sama kuya. Tatsuki. Nelson. Out na sad. Tayo na karni na. Moves. Tatsuki. Bura tata. Okay dah. Agi ang kuan. Buinas, pang buinas. Hari na. Bayad na. Sagol sa siyakoy. Okay dah. Loud and clear music. Only here on Do size. Remix Avenue. Kanto po bagakay kumang inom. Lani boy. Jawo. Tata. Udah mo. Tata. Udah mo. Tata. Udah mo. Out ball, out ball. Out ball. Tigam ka sa kagan. Lani on the moves. Randy. Randy pa rin. Ngita cellphone. Hari na. Side ball. Side ang bola. Wata ni jacket. Side ang bola. Gana. Servisyo. Patay na. Patay na. 3 size. Ang score 3 size. Wakabot ang bola. Wakabot ang bola. Servisyo. Nelson on the moves. Tata on the moves. Tata on the moves. Side ball. City. City.
Nelson. Serbisyo. Wakabot. Kuwangs duso. Trisite. Okay ball. Wakasod. 4-7. Wang. 4 City. Duri ka ni Sod. Don't forget to like and share Pero ko na. and subscribe. Out na. 5-7 ang score. Pero ko na. Duha na lang. Duha na lalabaw. So nakikita. 5-7. Hindi ka manghawak ko. Tata. Remix Avenue Tata. Music Collection. Nelson. Ay. Atay. DJ Jonel Sagayno Remix. Atay. 5-7 ang score. 5-7. Serbisyo. Tata. Pa rin. Hari na. Lani the backstop. Lani the backstop. Otso. Otso ang score. So 5 tulo ang labaw. Nelson. Nelson pa rin. Out ball. Na-out ang special. DJ Jonel Sagayno. Ang score kay 5-8. Pabor sa Kadulawan Minglanilla. Nelson. Nice ball. Nelson. Nice ball. So good. 6-8 duhay labaw sa Kadulawan. Masud. City Utso. Usa na lang ang labaw. Usa na labaw sa Kadulawan. Bumbahi. Out na, Guales na. Guales Utso. Randy boy. Randy pa rin. Out. Labaw og usa ang bayong. Nirally na. Humba na. Kwarta na. Birahe. Tuara. This is Remix Avenue Music Collection. Tuara. Arena. Si Rotso. Labog duhang ang bayong. Nirally ang bayong. DJ Jonel Sagayno Remix. Randy. Damangtas. Bola. GR on the moves. Nelson. Jawo.
Ya dapat ilatikyo. Nara. Side ball. Tata moves. Tata again. Lani. Lani pa rin. Tuara. DJ Jonel sa Gyno Remix. Tuara. Nasud gan. May pagkaatang. 0-8 ang score. 0-8. Lani the backstop. Mix Club. Bulala. Tata. Tata again. Tuara. 9-0. 9-0. Kwarta na. Kwarta na. Out na. 9-0 ang score. Labaw ang bayong. Bola. Tataske. Para. Side pa. At na. At na. Last. Kota. Bayan na. Last 9 ang score. Hari na. Last 9 ang score. Sa Gyno Remix. Birahe. Kwarta na. Sudah. Mamnya punta. Biglet. Mamnya punta. Game ball. Daog ang bayong Minglanilya. Daog ang bayong Mingilya.